At gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Una lamang ang imong mga giahak upay kinindughan ko aron dili ako masikama unsa mahinungdan imo akong gidaligdan sa walay igong nga rason imo akong gibiyaan. I know you feel like you want me, and I guess in a way you do. Holding my breath, unraveling emotions. I need some space to think this through. Call me all night long. Dear M.O. Mayong alaw mo yung brother Bernie, Enrico Sofay. Itago lang ko ninyo sa pangalang si Richard. Richard? Richard. MOR. Tana matagaan ko niyo kahayag sa konstitusyon karon. Usa ko ka OFW 3 years ago. Nagtrabaho ko, nagkayod ko kay that time MOR, pitos yung kay MOR. Grabe ang akong pagkayod, sagol kiyon. Og tanan mga kahago. Kami nga uban pa. Akong gibuhat MOR para lang yung taon na mabayra na among mga kautangan sa Pilipinas. MOR buutan kayo ang Ginoo kanako. Kay kaloyan sa Dios, gwapo ang akong dagan, og taon nakaipon gyud ko MOR. Ang among dating balay-balay, nahimo ng mansyon. Uy, kasara. Ang dati namo nga motor nga kagang-kagang, nahimo na siyang brand new nga SUV. Wow! Sarap-sarap. Wapo kayo nga sakyan ng doon ay 23 ka side mirror. Safety yung kayo. Di yung ka mabangga. Nagwapo kayo kung pag ka ng voice command pag yun nga sakyanan. Pag yun park. Park lang. Pag yun hide. Mo hide up. Grabe. Ano yan, Nasa sala set, kitchen set sulod sa SUV. Wow! Wapo nga sakyanan. Tanapagin siya mini garden. Wow! Kalami ba na nga sakyanan nga galang? Sakyanan ba na? Tapos ay kung init na swimming pool. Wow! Ganda. Nakapalit na mga appliances MOR. Dili basta-basta mga rice cooker with wifi. Wow! Wifi dinungag, wifi bugas. More na. Nakapalit sa mi MOR para wanay hassle nami kanang automatic nga washing machine. Wow. Automatic. Washing machine with labandira inside. Nakapalit pag yun mi og di lang mga dalang dako gigay nga TV. 72 inches wide TV with side mirror yan. Parang kaso maabot ang imong asawa sa likod, pwede ka mag-change channel. Hoy! Ay, party kay MOR. Grabe yun. Party lagi. Nakapalit ko mga properties sa uban pa. O diabot sa punto MOR nga nakapundo na may sakto.
Niuli na ko diri sa Pilipinas. Og diri nagsungo ng akong gugmang Asa naman to ako nga... Maanan ako na rin, ma! Ay! Ana! Day, nanangin mong asawa, day! Ay, darling! Ay, ako sa una, ako sa ang ina, sa una. Mama, Ay, nagkagilo ako. Mami, I miss you, ma. I miss you too, anak. Mama, kadyo lang, ma. Kadugay, abi ko mag alas 7 imong flight. Ano naabot ka man sa alas 12? Nagkuhan man gud, ma. Nag-U-turn man gud ang... Nag-U-turn? Nag-U-turn ng piloto. Nga lagi ng sunod ang mga piloto nga, dili U-turn. Naman gud siya nakita. Problema magol nila pag na makita, U-turn dayo. Mo galing, ma. Mo galing, so ka lang. Nilikay na lang daw siya. O, saan naman ko diri na OP na ko? Ay, pasensya kayo. Darling. Ay, babe. Gapon pa sa ako nakaabot diri kang mama. Musta man? Dahil, alis, unya na ta magsika. Halin diri. Mga unta, nagluto ko sa imong paborito. Nagpalit ko dagong kayong alimango, dagko kayong mga pasayan. Tapos mga isda. Lapas pa kayo ng isda, Galison migluto kay gasukol pa. Ano man? Pagperito na ko, gasukol pa. Unsa man na? Pero gibuhat ginako ni para sa imo doy. Ma. Lagi yan, babe. Babe, tanawa galing balay, babe, no? Gwapo na kaayo. Babe, grabe, babe. Grabe kaayo, yun. Gitinuod, gid mo sa Siyempre architect may ba? lain pa. May galing kay nakatipid taga may ani. Ngano man? Kay si architecture pa man mong gikuha og iyang mga associate. Kita ko siyang balay ato kulwa kayo. Mo mi din nagkuan diri, namigo lang ba, Ayun, sa grabe kayo. kayo. Sige na dahil, nagpasalamat po kanimo din nga, nindot na kayo. Tanawa galing ito. Kabulog ka katong umahan ba ni kuan ba ni Si no umahan? titing ba Oo. namatay naman to siya. Uy, purya mo ko. Oo, napalit na nako. Napalit na nato. Kanang umahan katong sa una bang imong gilaglaagan sa Oo. unang imong tigwayan sa Kabaw. Oo. Ato na kato. Kato? Kato imong gipadala nako nga kwarta ba? Kato mo Oh, babe, kasalong-salungan katong gihatan ako sa iya, babe. Napalit na nato. Tapos katong sa unahan ng mga kalubihan. Salamat ako. Napalit na nato og katong mga manggahan. Napalit na nato. Tako kay ko plano ato, ma. Butangan to na ako dito og... Isa na lang giwa na to napalit. Ito man. Si barangay captain na lang yun. Ayun na, ma. Para makuan. Ay, naman Na, di ba? Sige lang, mga on sa taron, di ay kabalaka. Sige, ma. Unya ako kang isuroy sa atong napalit ng mga kayutaan. Hacienda. Yes, nanatihasin na. Sige, mga on tadali. Oh my God, babe. Di ko katuo, babe. Ba? Nga, Ayos, atuan na babe. atuan na dito mga basakan dito sa likod, no? Ayun sa man, kinig-plaster yung napalit, no? Oh, grabe kayo si mama. Yun na lang yun, nakahiring po si mama ato ba? Uy, ko katuobi agad, babe, ha? May ganyan si mama. Sus, kinumdong ka sa una, babe, no? Pobrihag, ikinato sa una. Bagi. Misi, tinapa sa una, grabe. Tila-tilaan, maginatuhan to sa wa naging mabiling kay gutom kaayo, eh. Lagi ka, kasamad na lang itong dila kay tungod sa kanang inabriyan sa Tapos kutsilyo. kinumdong ka, naginilakay patanga, di ginako kaya nga ma-abroad ka kay lisod ba? Yung kaayo, babe, purya dumdum lang yung kaayo. Babe, grabe, babe, akong paganto sa to, babe. Manawag yung kamot, babe, oh. Lawin ko bahala na nagmayog, babe. Uy. Grabe na ginagkupal. Anong gikubal man imong to? Muna imong gipangnudnud o muna imong pantukod sa dingding. Ang sukod na, babe. Grabe na gid, babe. Mo ba? Pero tanawa, babe. Kaluyan yun tas Ginoo nga na natin mga properties. Salamat na kay Ginoo, babe. O galing, babe. Babe, murag sakto na magid siguro niyo. Murag muna gining panahon, gid babe nga makaunat na gid dagtarong.
Ano naghubo magagalit, babe? Wala, babe. Oo. Nag-suggest man ka. Wala. Nag-suggest lang ko, babe. Amo na naka-decide na yun ko, babe. Nga, di na ko mabalik abroad, babe. Unsa? Di na ko mabalik abroad. Di na ka mabalik og abroad? Kay, kapoy man, babe, uy. Sakit man kayo, babe, akong sampot. Pag sure anang imong kapon, si pasabot ni mo ana, oy. Lain mo mga Arabo dito, basta wa kay bangas, kay maalaan ka. Mo ba? Bantura ka kang ato si Kuan. Ano, di na ko mabalik dito, babe. Kabalo ka, babe. Sa bagay, sa tunan lang bitaw, babe. Nakaibon na bitag sakto, babe. Magnegosyo ta, pwede nabayak giyon. Mo galing akong ingon ta sa imo, giunan mo ko nimo. Babe, tsaka akong saman, negosyo na lang Ay, kita. problema, babe. Katoy mo. Ako pa nang ikalipay, babe. Sa bagay na naman tinagan mga properties, ama. Katotong nasabutan sa una ba? Naunsa man. Ay lang tong droga kay orang ini. Wala na din giunda na to ng tigpayuhot karon. Wala na to. Kay gipulihan ng provincial director, di na wala tay hawi. Awan din na nato. Pulihan na. Lisod na kaayo, di pwede mabayran ang bagong provincial director. Babe, okay na sa imo, babe. Ay, okay ra, babe. Ang ako ramang gibiyak kalipay, babe, nga maubang di ko sa imo, babe. Ana biyak gyud. Basta babe ha. Oo naman, sinong ko. Magkinaon sa magaling. Hmm. Kanya tong negosyo. Kita ra gyapon bahala. Mo galing, babe. Babe, Babe, so na, babe. wala may mga tao dari, babe, mga baka ra may nada rin. Mo galing. Napalit na ba nato na, babe? Ang nati. Mga Tapos, gibabaksa na mo na daan yung anak-anak. Napalit na po nato na. mo ba? Mga bastos na ni mga petri, babe. Ano man? Ganina nangihi magugo. Nay katong kanding nga binuhi nimo ba? Ano sa may ingon? Ano ang kanding nga? Nangihi. Mo ba? Banto na nadunggan ako ang pabo. Ano sa man? Yung siyang dako. Dito ba gudang baka? Mo ba? Mulog. Kabula ka, babe. Sa man? May pag mangurang na to si Junior. Sure ka, babe? Dugay-dugay na raw ako nagkinabaw, babe. Ay, isang at yung ginay mong kuan ron, babe, ba? Dugay na sa ko, babe, magmaoy yung karon, maglupasay ginay mong tuhod ron. Praktisado na ba karon, babe? Ay, Sige, mag-practice ni kuan ni Pari. Sige, practice sa sports center. Sa sports center. Saan nagapraktisan nyo, babe? Di ka nang dagandagan ba, paligon sa tuhod. Pag-sure niya, babe. Isang ataka karon, babe. Sa mong gusto, babe. Kanang pinakatay o pinaputol-putol. Sa mong gusto. Ay, sa tanawon saan ako, babe, babe. Saan na itsura na, babe? Ha? Oo, fresh na fresh. Wow. Ang gamit ako, join. Ha? Isang patak, kaya ang sang katutak. Antugra. Saman, babe. Mali na, saman. Gaspak, babe. Ali na, dribi. Walay sebo. Ali, babe, walay sebo na, babe. Ali, dribo na. Iparok ta ka, baby. Iparok ta ka. Mama. Ay, alay na daw, magkape na ta. Hali na din. Mag-andam na ko para siya. Wow, kalami ba kanya nga kapitaw? Na ako'y bisayang manok lang. Nagluto kong adobo ko. Ha? Nag-adobo ko. Ma, sabi gid si mamo. Ay, party ka. Tanan mga paborito ginako. Ay, kajut lang. Padanon dito mo iso, Andre. Ba? Uy, ya. Uy. Nong. Brother. Uy. Nong. Hali mo din na mga on mo. Hali din mga on ta mamahaw ta. Dahil, mapacheck up day ko dong ha. Kay barag, lain na kong paminaw dong natiguang na rabat na. Ay, Nong, musta man? Si Manong inagdiwang. Okay ra. Ay dong, kumusta dong kandong? Kadong gipalit na naman ti papilis yung gipalit ninda nga yuta dong, no? Oh, na naman. Na to kan ma. Speaking of ng yuta rito baba. Muni siya ka. Muni kuya katong call Brad katong imong gi bayran ba nga imong gipalit.
Muna. Mo na ni na kuha na namong papilis. Salamat kay Manoy Oh, Ano? ay, siya problema. May na lang ginakuha na to ng barato. Kay Salamat. Salamat. Mga kuha nang ginato. Salamat yung kumakay. Butan, hindi ako igsuon ma ba? Oh, so may lain ba? Sa imong giingon dong? Speaking sa yuta. Kandibin mo yan, naka-istorya mi ni asawa ba? Nancy ba? Nga, kada ng isa kalutid na imo napalit ma. Katuwi itong naigadagan mga bakahan. Tsadagal to, butangan na mag swimming pool ma. Kasi magbuhat mo resort? Oh, imo may resort dito. Kuan dito ka ng Pita Resort. Kay kabantay gid ko mawala pa ginadari sa Pilipinas gid kanang Pita nga resort ba. Dito mahal kay na ma. Mayo na inyong nahunaan. Mayo. Kanang Pita ihaplas na dito sa lawas dari kay gali kay likayan. No? Kaya na idea, kay wala pag-resort dari. Huwag i-resort dari solos sa mga basakan. So, na mga swimming pool pero sa Kabaw. Magaling ma, di ba? Murag laim siya ng idea siguro, bro. Sigurado mo na, bro. Kasi sayang lang yuta. Yung papel, tanan na ito nagmais na. Okay lagi ni no. Okay, nakita gina ko dito mahal kay bayad nung. Ay, Kana bitong isa lang ka Sa bagay. Ganahan ko, nindot. Sa bagay dong, kay imo man na ikaw may nagpalit, anak. Wala man kay katungod, Di anak. man kay gusto po na ako nga ang ako pong ipag-manage da aside sa amo. Gusto po na ako nga kita-kita ra gyapon. Mao. Ganahan ko. Sige. Para Mayo. wala mo sulduan lain. Mama? Nung sama ka ma? Ma. Nag-research ko ginawa. Nag-research ko ginawa. Uy, ma! Wala sa mga ma! Nag-research ko ginawa. Tangtangan ng clip sa imong ilong ma. Ma. Buangay. O man ta nagkalit-kalit raman pagkamatay ni mama. Wala man lang gid ko nakatilaw sa iyang dagsaad para ba siya nga magluto daw siya balik ko katong embutido. Yung paborito na galuto ni mama ba nga? Napatoy biko sa una. Biko nga na cheese. Labi na tong ampay giginako nga galuto ni mama nga banana cake. Pero dili banana. Sabi ito. Buko. Buko nga banana cake. Oo. Nagaling kasaba. Kasaba nga banana cake. Sa alamang gibran nga. Biyaan naman kita ni mama. Si mama ba? Kabantay din ko itong paglubong ba? Ano mo itong gasmile man? Ambot lang. Ano? Malipain na siya siguro siya. Magkakabantay siya. Pahitan eh. Pero what tayo mababrad? Ipadayon lang gyapon nato ang konbad. Itong mga plano. Malipay lagi sa mama na. Lagi? So, ang bilang tong papili sa tong kwan, Brad, tanaw na to, tabi sa kuha, tapos para ma-okay na yun, padayon lang yan itong negosyo. So, aman tong papel to daton yung yuta. Yung napawala pa man itod sa ako ang papel nung. Ha? Yung nga nanang kwan no? Nabaya, ako nabalaan ni mama na napalit naman tanan pero ang mga papeles lang, wala pa man niya nahatag sa ako. Mupa din ako nalimtan og kung saya, giuna maguna ko itong iyang tugon sa ako nga inkaso magaling mapanaw siya. Abi na ako ganang binuang. Tanaw na ako to. Na ipatong na po siya sa lubnganan ni Papa. Musiguro itong gangisi siya. Pero siguro, Brad, may po siguro ko ibayan na Brad. Kaya kung may nagbantay, Brad. Ay. Bahin. Istorya na to na. Siyempre, ako pa pinagbantay nga mama dahil dugay-dugay po. Ikaw na, bekas abro dugay. Ato na siguro ng sabutan nung Mo galing. Sige lang, kuhan sa itong papel dito. Para at least kung sa manggaling. Di ba?
At least, ano na daw, tabang-tabang na utak, isa may kita magsuunan po ta. Lagi, isudan po na ako ako asawa na si Yancy. kay... Si. Ma? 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 Richard. Ma? Ikaw na, ma? Ako ni Richard. Richard, pasaylo ako. Pasaylo ako, Richard. Anong pasiluan man ka? Ma? Anong kakalagon mo ko ni mo? Richard, Ma? ang titulo sa yuta na dito sa ilalom sa akong katri abay sa akong panty ug bra. Di. Wa pa naman ito na mo nalimpiwan po, ma. Pasaylo ako randoy. Ano pasiluan man ta ka, ma? Pasaylo ako randoy. Lahi mo tingog, ma. Pasaylo Ma? ako Ma? randoy. Babe! Naon sa ka, babe? Babe? Babe. Ano siya mga? Mata na ko, babe. Mata na ko. Gidapan ka, babe. Kasi ano ko, baby? Ha? Ang kita po kayo, eh. Hinaya lang. O sa'yo problema, ano siya mga ka? Nagdamong ko, babe. Nagdam... Sino gidam ko? Asa ka marag nagkakawala ka. Sa mo akong dam ko, babe. Ano man? Ikaw mo to akong una gidam ko. Pag si mama naman. Wala ka, nagkalag si mama do. Babe. Muna magpamisa lagi talaga siyang kalag. Oo, banid ako, baby. Nato'y na istorya si mama nga. Ang yadong, ang titulo daw. Yan ang gipatabunan siya mga panty. Oh, Katuma- na siguro to. Katong mga inubuan ba? Tapos man siya, malipayon siya pag sulyan ni mo. Di buong lagi ko, babe. Sige man siya pangayog pasaylo. Ha? Sige siya pangayog pasaylo. Wala mag... Ato na to dito ta. Tata? Pasina dito kay... Wala pa makatunin na abrihan. Ato yung brow panty, gasukol na ra ba to? Ha? Tato ano ta? Kabalo na? Saman ni. Hagas magiga. Ako'y nagpalit, ani. Ako'y nagasto. Ako'y ginugo. Sakit pa kay sanan. Wala ko kabalo na. Nga ako din pangalan gipasulat ni mama na. O kabalo na oy. Unsa man ni binuangan man ko ninyo. Sakit pa kayo nga akong kabatian na ni kay dagko para kay bunal to mga rabong. Grabe ko maganda sa ninyo. Wala ko'y labot, ana. Siguro si mama, nakita man niya nga ako'y nag-alaga sa Hedri. Ako'y nagpabili mo ng iyang gihatag ng titulo sa kuha. Ay, binuang sa ako maninoy. nakapangalan. Pero ako kabalo na. Binuang maninoy. Sa kadagan pagit nga... Di wa tayo mabuhatan na. Siguro, ako siguro ng bahin. Unsay wala. Di man na pwede noy. Wa tayo mabuhatan na. Ako man ang pangalan. Di ako ng yuta. Lain na ni mo. Lain ba kayo ni mo noy. Mura man sa tagdilig suon noy. Oy, di na ko nasala si mama anak. Kung nasuko ka dito ka mama para kalagon ka. Dito pag paghasi dito tubangan siyang pansyon. Ako nagulat lang ko. Siguro nakita man niya nga ako'y naghago, ako'y nagbantay niya to sa mga panahon na ko naman ko diri ikaw. Naman ka sa abroad, layo man ka. So munang ako nagbantay. Muna siguro yung gihata ng yuta sa ko Saka grabe noy. Sa kadagan sa pwede makon kana pag ginang luting mo pag gina akong gipangandoy nga makuha. Wala tayo mabuhat. So ako ng yuta. Unsay Wala. Di ni pwede noy. Di ni pwede noy. Bahala ka da. Basta ako ng yuta. Noy. Saan taman? Ako May may- nakasat. Ako may nakabutang. Pandamay ba kaya ni... Ay. Noy, ako'y nagpadala na tanan. Sala ni mo, nung Napakoy- palilayo ka, mo na si mama, ako mo yung paborito. Noy, napakoy mga resibo, Noy. Malusag ka sa ako ni... Ay, Grabe sa labot ang resibo. Importante, nakabutang sa titulo, akong pangalan. So ako aning yuta.
Usapang yuta din eh. Uy! MOR. Naka ang pangalan dito sa akong igsuon. Pandamay ni kalakihan eh. Mo na ni Ron. Unsaon. Mani, karon. Nga wala man ni sa akong pangalan. Ang titulo. Unsay ang ngayong buhaton. Ani, tana, matabangan ko ninyo. Diri lang sa toko. MR, please! Kung sa'yo ngayon akong buhato, nani. Help me.